Maayong buntag kanatong tanan, ilabi na sa atong halangdong Mayor Attorney Henry NDF Waminal Jr. ug sa atong Vice Mayor Simplicia BB Oneri ug sa atong mga konsihalis ning atong dakbayan sa Usamis. Alang sa kasayuran sa tanan, atong gisaulog ang ika-34th Civil Registration Month ning bulan sa Pebrero ning tuiga. Uban sa koordinasyon sa Philippine Statistics Authority kun PSA. Diin ang tema mao ang CRVS kun Registration and Vital Statistics, the future of seamless services. Aging pagtubag nato ning maong nationwide nga selebrasyon, ang atong local government unit sa Osamis, pinanguluhan sa atong halangdong mayor, Attorney Henry NDF Waminal Jr., upahigayon og mga pipila ka mga aktibidades uban sa atong opisina sa City Civil Registrar niining mosunod nga mga kalihukan sulod ning bulan sa Pebrero ning tuiga. Una, ang atong displaying of streamers nga atong giplastar diha sa public mall, IBGT ug sa atong City Hall ground. Usa kini ka public information dissemination on the Civil Registration Month celebration. Ikaduha, ang atong mobile registration nga pagahimuon karong maabot nga Pebrero 8 diha sa 5 ka clustered barangays. Ang Barangay Kinuman Norte, Barangay Kinuman Sur, Barangay Gala, Barangay Sangay Dako ug ang Barangay Sangay Diyo. Diin ipahigayon didto sa covered court sa Barangay Kinuman Norte ning Dakbayan ang information drive ug ang panglibre nga pangpangrehistro sa birth ni adtong mga kaigsuonan nato nga natawo sa Osamis nga wala pa marehistro kun wala pay mga birth certificate. Magsugod ang maong kalihukan sa may alas 9 sa buntag ug matapos sa may alas 4 sa hapon. Ug ang ikatulo, mao kini ang atong free registration of birth kadtong natawo sa Usamis karong umaabot Pebrero 14 sa may alas 8 sa buntag ug mahuman sa may alas 5 sa hapon diha sa atong opisina sa City Civil Registrar. Ug ang ikaupat, mao kining kasalan ng bayan. To be follow pa ang atong date ug ang place. Kamulo na kitang nag-interview sa mga couples na mudawat sa gasa sa Kaminyoon. Pinaagin ining kasalan ng bayan nga ipahigayon ning bulan sa gugma. Niining mga pipila ka mga activities atong mapaambit sa katawhan sa Osamis ang tinuod nga tabang o serbisyong publiko ngadto sa mga Osamisnon. Daghang salamat sa tanan. Alright. Mga mo, gusto din ka dito ang pagpakuan of birth, no? Pagpakuan of birth, kaya basta kang uban ba, kuwan na lang nila, daan na lang nila sa pagpakuan of birth. Sa unag yung panahon, dili kayo mo value ang mga tao sa mga birth certificate. Kaysa kada mga agency, dili kay wala pud sila mangayo nining maong birth certificate. Ang birth certificate manggod mao'y usa sa atong identity. Di ba? Usa pod kung moadto ta sa lain nga mga agency, especially gyud sa passporting. Una gyud ang requirements ang birth certificate. So kinahanglan ang tao do na gyud birth certificate. Kay isa man ka identity nimo nga kinsa ka ug taga diin ka ug asa ka na tawo ug kanus ka na tawo. So mao tay atong proof of evidence ba nga ikaw gyud ni ug mao gini ang date sa imong natawhan kay pwede man ta maggama-gama og atoa, pwede nato balhin-balhinon ang ato ang gusto nga date of birth, di ba? Gusto nato pwede nato magama-gama og ang atong ngalan, atong usbon. So dili man na siya pwede kay wala kay klarong identity. So usa gyud ka gikinahanglan karon gipangayo kani atong national ID. Dili jud ka marehistro sa national ID kung wala gid po kay birth certificate. Kay mao man na imo ang identity. O dili kay kana lang sa eskwelahan, sa kung maglukat kag passport, bisag asa karon BIR, sa tanan bisan asa kang adto nga agency kinahanglan gid ang birth certificate. Para ni pa nagbuka sa birth certificate ron pagpahimulos ng programa kasi nakabintahan karon. Ang nakabintaha lang niini kay among gihangyo man ang ato ang kini bitaw negative record, among gihangyo nga ipa view lang, among ipatan-aw lang sa kay para makalibre sila nga kay duna kita na ibayad. So
as part sa kalihukan sa atong syudad, dala na ni tabang nila. So, uban po sa coordination sa PSA nga matabangan nato ang mga tao bisan sa ginagmay nga paagi kana lang nga paagi, at least financially nakatabang ta, no? Og ang usap pod ato silang maistorya kung unsa ang mga requirements, makita man nato kung magdepende ra ba pud ni kung tigulang na ang parehistro, kasagaran late man gud atong gikuan kay kasagaran na makaron needed kaayo sa atong mga senior citizen, kay dili sila kakuha og katong ID sa senior citizen, sila ka-apply kung walay birth certificate. So mao ta atong paningkamutan kung mas maayo gyud nga maistorya nato ang tagtungod aron makita nato kay lain-lain man gud sila og mga kaso, no? Lain-lain man og case. So mo nang mas maayo mobisita gyud sa atong opisina, dili lang unta maminaw sa ubaw nga istorya sa gawas nga mauni mauto mauna, kay kasagaran among namit diri daghan ang mutuo sa gawas nga mga istorya. So ang pinaka-importante mo diretso sa among opisina aron matabangan among paningkamutan taman sa among mahimo nga amo silang mapahiluna o matabangan nga makagunit gud sila o makaangkon sila ilang tagsa-tagsa ka mga birth certificate agatong wala na rehistro. Okay ma'am, exclusive on isa sa laptop. Exclusive sa Usamis kay ato man ni nga programa na ni Mayor nga ato ang response sa civil registration month sa nationwide nga kalihukan. Okay, usa sa nakoresto, nagpuyo na siya dito kay pro dili siya sa usamis na tao. Sa na siya ibato. Kanang nga case, murag kuha na siya, ipaulahi lang na nato siya nga og entertain unahon na tutong diri gyud na tao kay focus man ta sa diri na tao. So pohon kung muanhi na sila dinhi kanang case nga wala diri na tao pero wala na si diri sila namuyo pero dili sila diri na tao, natay gitawag og out of town registration. So kanang out of town registration naapod na yung mga balayro nun o ubay-ubay pod ang requirements ana. So kana klaro lang nga separate na sa programa Separate na sa programa. Pero ang programa na to karon ang tagaan natong privilege sa misnon. Privilege na nato sa mga taga-Usamiston. Ato ng programa ni Mayor na makatabang ta bisan sa ginagmay kani papilis man ni makaingon ang uban dili kayo dinagko nga problema. Pero actually dako kay nigo sa tawo. Siya mismo. So mo nang bisan ginagmay makatabang ta sa mga Usamisnon. So, usa ko yung mga requirements ma'am sa na makuha. Usa gyud na siya kanang sa birth certificate kung magparehistro, usa ng baptismal, kaning national ID. Ang nahitabo man gud ani anong mga may requirements, makita katong requirements nga makita nga naay place of birth. Kay ang uban man gud sa una kumilik among pangayukon. Ang nakahitabo karon sa kumilik wala na ang place of birth, date of birth na lang naa dito. So ang pinaka-importante nga naay any records ninyo nga mag-testify nga naa asa mo na tao. Kana man ay place of birth. Pwede man gud sila moingon na aron madali kuan man mi na tao diri man mi bisag dili. So in the future sila ra po'y magsakripisyo, dili kita, di ba? Kay inigkuha na sa ilang mga requirements, daghan na kay namit nga mga kaigsuuna nato nga inig-anhi dinhi na makak sila sa permiro, nag-double registration sa permiro, mauni, diri sila na tao, first registration, ikaduha, tanaw nila nga naay diferensya or naa sila plano nga mo transfer sila Usamis, ilang ilisan nga sa Usamis sila na tao. So sa una dili kay na siya makita sa PSA kay wala pa kaayo ang technical ko nila ba nga kanang database nga naa sa database gud ang mga records. So karon masapna na. So nahitabo karon daghan kay mga case ana nga maluoy na lang mi sa tagtungod kay nag-double registration. Na siya rehistro, naay diferensya sa birth certificate na first, nagparehistro siya. Ang problema, inigtanaw sa database sa PSA, duha ang iyang birth certificate. So ang mahitabo, ang mo prevail is ang first registration. Katong yung permiro. Ang problema lang, gawas kung isa ra gid ang mo gawas. Ang problema lang kung ang duha ang mo gawas, i-required mo for cancellation, dili na diri sa umong opisina. Dito na gud sa court. So mao na ang pinaka-importante nga i-advise pud nako sa itong mga kaigsuonan kay sayo na bitaw ta kaayo mo pausab mo otro, pero karon masapna naman gud na kay mangayo man ta og mao nay purpose nga mangayo tag negative record. Kay aron mo matabangan
nga dili mo mag-double registration. So dako kay na nga problema kay court na baya na, dili na biya na sa basta-basta. So, ma'am, ito na lang kung panawagan sa tanan nato, mga reservation, kung avail sa programa sa padayon sa inyo. Okay, alang sa tanan nga moanhi sa among opisina o katong atoa sa barangay nga atong atuan sa mobile nato nga free registration sa birth, amo lang ihangyo kay naa man mi gipadala sa mga barangay nga mga communication sa mga barangay captain sa mga needed nga requirements nga dad-o nila. Ini nga naa ninyo sa inyong kamot nga mga papel nga dunay connection ninyo, dad-a lang ninyo aron matan-aw nato kung asa ang kung wala ka ani pwede to ang isa, di ba? So kami man ang nasayod ana, so palihog lang dad-a lang ninyo aron dili na ta madugay. O labi na pun amo ani diri sa opisina, dad-a lang ninyo basta importante gyud ang naay place of birth nga Usami City mo na tao. So kamo sa gyud among intertinon kay mao man na ato ang programa aron makatubag punta sa panawagan sa nationwide celebration sa civil registration month. So kana lang ug duna mo'y mga pangutana o problema bahin ining birth certificate, palihog ani lang mo sa opisina aron entertain mo dahil mapasabot mo kay lain-lain man gud mo og kaso. Daghan kaayong salamat ninyong tanan.